Ang pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Wala madugay niadto si Jesus sa kalungsuran o sa kabalangayan. Nagwali sa maayong balita may tungod sa gingharian sa Dios. Mikuyog kaniya ang napulog duha ka mga tinunan o pipila sa mga babae nga naayaw gikan sa daotang mga espiritu o sa mga martian. Sila mao si Maria nga ginganlag Magdalena nga gikan kaniya gipagula ang pito ka yawa. Si Juana ang asawa ni Kusa nga opisyal ni Herodes. Si Susana o kapid-an pang mga babae nga may tabang kang Hesus o sa iyang mga tinunan pinaagi sa ilang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag mga igsoon o mga higala. Bag-o pa ng datong nabati ang Gospel of the Day, ang Ebanghelyo karong adlaw, September 16, 2022, adlong Biyernes. Ug unya ang ubang simbahan karon nagtista sa pagsaulog sa usa ka Santo Papa, si San Cornelio, usa ka Santo Papa, ug si San Cipriano, usa ka obispo. Pulos mga martir, gipunggutan ni silang liog, gumikan sa hugot nga pagtuo. Ang nakasul sa gingharian sa langit, atong nasuta pinagi sa mga ebanghelyo nga atong gibasa, pulos gyud sa Santo Papa, kundi obispo, dili ordinary mga tao nga na martir, nagpakamatay, apan wa gyud biya sa pagtuo. Kung unsa ilang gituan, mao ilang gipakamatyan, ug ang kadaghanan nga matay mga Romano, Katoliko, nga di gyud biya silang pagka-Kristiyano. Ang uban, Santo Papa, ang uban obispo, nga gipunggutan kayo sa liog, nagpakamatay ng martir. Ang uban namatay sa ordinaryo kamatay apan nagkasul sa langit. Ang uban namatay nga pinaagi sa pagpatay kanila, pagbalog sa hugot ka pagtuo ng Dios ana kanila ug ala sa tanang tao. Kay may maya ang Dios mamangon aron mahimong usa ang lawas ug kalag. Ang kalag alaot kay nag-antos karon di makasud ngadtos kingharian kay nakasala man ang lawas, ang kalag nasangit sa purgatorio, nagpurga sa ilang mga sala. Kaya ang lawas nadugta na baho, nagdunot man ilang sinta, munang kalag sa purgatorio. Nagantos, pila ka tuig ang pag-antos o makasud sa gingharian sa langit. Kay mao'y tuyo, mao'y plano sa Ginoo nga ang tao makasud gayud sa gingharian sa langit. Wa maghimo ang Ginoo tao aron maimpierno. Mihimo ang Ginoo tao aron mahingpit makasud sa gingharian sa langit. Kay ang tao sa sinugdanan way sala, way buling, huli. Apan kay nagpakasala man ang tao, gumikan sa babae lalaki, nagpatintal man, muna giguba sa kahoy, dito ang tanas, bitin, giguba ang huna-huna sa tao. O aron di magawa, gipuy-an sa Ginoo matag kasing-kasing sa tao. Nya, siya man nagugma, matag kasing-kasing sa tao. Nagpabunyag ka man o way bunyag, gipuy-an ka sa lalang sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo manggugma, maong gahong sa gugma nga nagpuyo sa matag tao, sa kasing-kasing sa tao, aron may gugma ka sa imong isig tao. Muna ang plano sa Ginoo. Dili aron paguba, ang tiguba ang panuway man mao kanang dumas kalibutan. Ang Ginoo giklin, gisalibay, nga naman gikahon ang Ginoo, di na makaugpo, gikahon sa mga tao nga nalingla, nga naguba na pag-ayos kalibutan. Misud na og simbahan, misud nag media, misud nag different agencies, misud na ang panuway aron pagguba sa kinabuhi sa tao. Apan nagpadayon ang Ginoo paghimo og tao. Paghimo, build, nagpadayon. Apan unsay gihimo sino, gipaagi og magtiayon nga nahimong usa. Kung ang asawa kang bana mahimong usa, magpataliwala gyud ang Ginoo. Ang Ginoo gayon ang naas nga. Apan unsay nitabo karon sa babae kasawa, bagong kasal, bagong minyo, nag-away, pagkasulbuhan, nagbuwag, magsigig away, nagminyo man, gumikan sa kaulag, nagbalik-balik man kaulag. Kung gugma, unta ang magpatiliwa, kung Ginoo, di gyud magkabuwag ang tao. Apan gumikan kay nagpatiliwa man ang panuway, gihimong usa, unya ang Ginoo, giwag ti gikahon man,
Muna magpunay away, hangtod ang mga bata, makamadog, maprofesional ang mga bata, mapari, madoktor, inhinyo. Apa nakamati ka na sa pagpunay away, munang mulikay, mubiya mo sa likway. Ngayon, di na mo to Ginoo kay ayang mama, gipuyas Ginoo, yang papa, gipuyas Ginoo, apan magpunay away. Nga naman, adi na Ginoo, panaway na, magpunay ka ning away, magpunay ka suko, magpunay ka ulag, magbalik-balik ang garbo. Ang garbo may sinugdanan ka suko, kaulag, kasina, ang garbo taas ba? Kung ikaw magpaubos, kung ikaw Ginoo ka, makakita ka, nagpaubos ang Ginoo, apan nagtaw ni kalibutan nga may pagkaguba, di balog sa ilang katungod, nagdato, adunahan, ang uban, kanang biblangyaw, biya, nga naman, nangita lagi og kwarta, wa na mangita og Ginoo. Kung mangita ang tanang tao Ginoo, ang matag panimalay, mangita Ginoo. Kung mangita ka lang Ginoo, and everything will be added unto you. Kung mangita o Ginoo matagadlaw. Apa ang mga tao karon si pangitag kwarta, trabaho, kwarta. Muna nga pag-abot sa milabay nga si Domingo man to, milabay, miabot ang kamangurang anak dalaga. Miato ko syudad. Apan way nagtudlo kanin ang Ginoo nagtan-aw man. Apan bahalag way trabaho, wa si trabaho, way kita. Apan sa iyang pagkamanggi hatagon. Hatag dito, hatag diri, bisag wa si trabaho. Ganawan, ni biya magtrabaho. Gikan sa layong nasod, niya ni Pilipinas. Kaya makikita sa may isuon, sa kamahan, makikita. Unya, way nagtudlo, apa ng Ginoo malbirin, nagtudlo lagiya, nga muhatag. O pagtupad, namog lingkod, o sa iyang mag-isuon, o sa iyang pagumangkon, pagtupad, namog lingkod, ang mga mangaon, pagtupad, nakalawat siya mensahe, nga may trabaho na siya. Ingon na ang gugma. May trabaho na, apan, nagpadayon si katag. Padayon bisag wasik kwarta. Bibiya dito. Ani, ano makakita. Siya gigsuon. Siya amahan. Mga pagumangkon. Hatag dito, hatag diri. Kuyog dito. Ano ang pag-ong kinabuhi sa hindi kuyugan. Kay mibiya man, mibiya og Pilipinas. Mibiya og Pilipinas, mipuyo og lang nasot. Apan nagpapili ng Ginoo tan-aw ng minaw. Sa mibiya, apan nagpapilin nga pagkamanggitagon. Pagtupad yung lingkod, gihatagan siya sa mga birhen o trabaho. Trabaho nga, pwede dito, pwede dito, bisag asa. Muna ang gitawag ko din sa yuta, kung muhatag ka, buganti ka, mahimaya ang Diyos. Bisag ko sa lang tao. Ni kuyog-kuyugan mo, pwede naghana mga tao. Apan ang pagkabig, paghatag sa panahon, paghatag sa time, talent, mihatag sa iyang kawalingon. Bisag wa si kwarta, apan hatag siya, hangtod nga, nagkuyog, nga matakdan gayon ang tao nga mabalik sa paglaom, pagtuo, pagsalig aron mahimaya ang Dios. Muna akong nakita sa milabay nga mga adlaw ug unya niya karon sa Pilipinas. Unya ang gihatag ginako mao ra sinina bag pulo sinatag. Unya pagdaybiya niya mihatag og salapi. Unya ingo na gyud nga salapi ipanlaba, ipamalit. Ingo na gyud nga pipikaon. Salapi, mibiya bisag way kwarta mibiya. Sa lakto pag-study 1,000 pesos ang gihatag. Gikan sa layo nga bit way trabaho pa nakahatag pag yun 1,000. O kunya mo nang pagkamanggitagon, mo nang ebanghelyo karong adlaw. Unsa man ang imong gisunod-sunod ang Ginoo man. Kinsa man ang nagsunod-sunod ang mga gipili, mga tinun-an o ang mga tinuan nagtuon usab. Kinsa may gipili sino mga mangisda, mga makasasala. Yang gipili aron kung unsay isulti sa Ginoo, kung unsay buhaton Ginoo, sundon gayon. Musunod. Muna ang gipili. O ang inahan, misugot ang mandaan, muna ang gipuy-an, apan wa siya magpuyo. Kay kuyo-kuyo man sa tao. Ang tao niya itanaw, pulos man magkasasala ng kalibutan. Muna ang Ginoo, miwali pag yun, o may tungod sa maayong balita, may tungod sa gingharian sa Dios. Unsa may gingharian sa Dios, munang nagpaabot sa matag tao ning silong sa kalibutan. Gingharian nga wa nay pagsulay, wa nay pagtintal, wa nay pagguba, wa nay mga problema, wa nay kasakit. Pulos na malipayon, mahimaya ang Dios. Bisag usa lang kabuk mo balik. Nagtan-aw ka man, naminaw ka man sa tibok kalibutan. Kung mobalik ka lang, malipay mahimaya ang Dios. Paghatag, musabot ka, paglipang, musamot ka pagperpe, kung muhatag ka sa time, talent, treasure, ug sa imong katigayunan. Dili kay magdinaw ka, magtinihik, niya sige hipos, ang pagpaubos. Ayaw si pataas, kay garbo mo na, paubos kayo, labing iwit,
Paubos. Kung ipersikit ka, lutuson ka, dugdaugod ka, dawata. Dawata ang tanan. Gisulti ka na gapon nga. Dawata ang tanan nga may tabo sa kinabuhi. Dawata. Matuka, pasalamati ang Ginoo. Mabata ka, pasalamati ang Ginoo. Sa tanan mga paghitabo sa imong kinabuhi, pasalamati. Ego ka namang pasalamat kung humagkaon. Lugab. Tanan, pasalamati. Imong kalipay, kasakit, kaguol, pasalamati. Kay ngano, buhi ka pa. Buhi ka pa. Kining tanan, gipiyal sa Ginoo sa matag tao. Aron ka makahimog desisyon. Pagpili, ari ka ba sa tuo? Wa. True, false. Yes, no. Right, wrong. Good, bad. Magpili ka. Usa lang yun. Kay usa man ang Ginoo. Usa lang ang Ginoo nagpakamatay. Ang tanan na luwas gumikan sa kamatayon. Ang tanang sala, gipuntog gumikan sa kamatayon sa Ginoo. Kay Ginoo, hingpit, way buling. Ug unya misuot ang babae nga hingpit, way buling. Aron ka makasud sa gingharian sa langit. Munang ebanghelyo karong adlaw. Kay nabanhaw naman, muhatag ka. Nabanhaw naman Ginoo. Mabanhaw usab siya kasi nga ikaw manggihatagon. Mualagan, musilbi sa imong isig kitaw. Try to love one another. Dili kay hate one another. Love one another. Higugma imong bana, imong asawa, imong anak, imong magad, ang tanan nga sud sa panimalay. Higugma. Ayaw pag inusala mga makasud ka sa tan-a ang sud sa panimalay. Munang plano sa Ginoo, munang tuyo sa Ginoo nga ikaw naghimog panimalay kay ang panimalay is the smallest unit of katilingban. Community ka ng panimalay. Matag panimalay, punti na ka ng panimalay. Apan, wa na gayon ang gitawag og community. Building up of wa na. Hasta mga pari, upat-upat ka mga ministry, tulo, wa na'y community, wa na'y sinakol, wa na'y katapusan panihapon. Ang katapusan panihapon, itundos kayo ang pagpaubos kayon. Pagpaubos, munang panimalay, ano na'y pagpaubos kayon ang matag sakop. Ang matag pari, magpaubos. Ang Ginoo nagganit labos, nagpaubos, nagpakatao sa pasungan, imlanan, hayo, nagpaubos. Apan ikaw tao, di magka nagpupunyag, in grande, kasal, in grande, nagpakatao, mansyon, ikaw, imo lang katungod. Kay iwang katungod, nga magdato ka, magadunahan ka, unya malimot ka na, o Ginoo ko din kagikan. Tao, you are nothing, you have nothing, you can do nothing, but with God's love, with God's presence, with God's grace, grasya ka na, dakong grasya, nga may maya ang Diyos, kung balik ang usa ka tao, unsa lakag ang tanan mo balik, may mong usa. Kay ang plano sa Ginoo, ang tanan mo balik kayon, may mong usa, aron makasud sa gingharian sa Dios. Nga wa nay pagkatapos. Ingon ni ana ang plano sa Ginoo, ikaw mahimong usa, ug unya makasud ka sa gingharian sa Dios. Kay ang Ginoo mismo may magbalantay, may pultahan, naghimog langit ug yuta, naghimog tanang makita ug dili alang sa tao nga buhi nga panagoy ug larawan sa gugma. Kinsa man gugma? Ginoo. Ikaw tao, buhing panagoy, buhing larawan panagoy sa gugma. Ikaw tao, mo hinungdan gipuy-an ang matag tao, aron maduol ka kaniya, masuod ka kaniya, ug pakamatyan kayon ang higala sa Ginoo. Kay iya gipuy-an ang matag tao, nga managsama, way kapin kulkulang, way labaw, way pobre, managsama ang gugma sa Dios. Way sama ang gugma sa Dios. Way gipalabi, way gipili, apan managsama ang gugma magbungag kaluoy, apan ang Ginoo hustisya. Kung di ka mobalik, adunay hustisya. Ay lang panghilapti ang kinaiyahan. Kung imong hinabtan ang kinang tao, mubalik ka na kanimo. Unsa may kinaihan sa kabukiran, ay paghinapting butang dili imo, ang mga bas, mga batugi ka sa bukid, inig-agas, wala pupugong sa tubig, mumpaha ang tanang syudad. Binuhatan ka sa tao. Diputol, dipangguba ang bukid, diputol ang kahoy. Kinsa man ang mga tao rin, muna'y kinaiyahan. Ayaw pang hilapti ang kinaiyahan, aron dili mo balik sa tao. Kung imong hilaptan ang kinaiyahan, nga gihimo alang sa tao. Ang tanang kinaiyahan, ang langit, yuta, tubig, dagat, tanan, di mo alang sa tao. Busa at timana, tahura, o hatagig bili, ang tanang makita o dili makita. Muna ang gugma, muna ang kaluoy, apan, ang Ginoo. Musilot yung gumikan sa katarungan. Di na mo balik, naghimog ilhir, di na mo tunginahan, di na manguros. Naghimog ilhir, unya lalunod bakak dito, bakak diri. Tinuod kayon, balik sa tinuod, balik sa tinuod. Unya biyayang katungod, balik sa tinuod kay tinuod, maong kamaturan. Kamatuoran will set us free from the bondage of lies. Amen. Ang kamatuoran makahatag kanimo kagawasan gikan pagkaulipon sa mga sala. Paghingpit, paghuli sa imong kinabuhi kay ang mga birhen hingpit holy, ang Ginoo hingpit holy aron ka makasud sa kingharian sa langit. Amen. Himaya samahan og sa anak og sa Espiritu